Hello mga bata, kumusta kamo tanan? Oy, ayay, murag adlaw karong. Hoy bis mga bata, ang atong drama nga bag-ong haon, ana nato ipahimutang diha sa Linaw, Minglanilla. Unya kini ubos sa pagdapit nila ni Mr. and Mrs. Israel Abatayo and family ug sa all LVA Zone 1 members. Magkita tayo diha sa tanang mga silingan karong gabi una. Ay, guman nyo pamati sa mga asoy. Dito. Manihapon niya. Dito lang mo dito. Nya inyo makita ang sinuwat ni Ate Marites Parbal Bores nga bag-ong haon nga makaligaw kayo. Mao mong biyahe tibuok hapit buwan sa Mayo. Pero buyag ng taon. Nya na say sa umaabot nga June na nami schedule balik tulo ka buok sa Bohol. Ay confirm pa pero klaro na sa luway. Basta ako rin na iba-ibaw ninyo. Amo man ang luway sa dapit sa luway. Kuyog ka. Uban ko. Kuyog ka para makakita sa sinu-sinuwat. Mao di si Ate Marites Parbal Bores. Bores. Sa luway. Mo gani. Murag June 9 o sa to? Mga 16. Basta June Basta, na din June na din na. Magkita na rin nyo diha sa luway. Upo na. Doolan nyo si, kagunahan mong padrama. Murag ko anin day, luway tao niya, bin unido, ug ubay. Hoy, balik tulong na. Anha. Murag tulo na kay schedule na to. Sa to ang bagong haon sa June. Tulo, lipay lang ta kay gitagaan ta gracias Ginoo. Unya karong 16 pod adto militos kuan Villanueva, Cagayan unsa na dia? Day Misamis Oriental Villanueva. Sa Cagayan? Villanueva. Makita ta niya diyan taga Villanueva. Sa ato ang pasundayang diha uban sa Shakul Band. Dilin Jakol Shakul ha. Mas nindot tong sayo. Okay niya ako din pasalamatan po. Ang tanan na itong mga suod. Labi na yun si Kay... Mika Kay Rojo. Mika Kay Rojo. Kumusta ka diha? Mayo kay Dia sa Ate Martes ang atong directress kay maoy ni greet ni Mika Kay kay Lado magkay na sila. Thank you kayo. Salamat kayong tanan. Usbo na ko nasa Linaw karong gabi. Magkita ta. Kini ubos sa pagdapit nila ni Brad Jim o niya ni Mr. and Mrs. Israel Abatayo and family. Okay, magkita tanyo diha. Okay ba? Mga kasama. Ako din happy listening di ay nila ni Aldin Beltran og sa iyang pamilya. Ni apod si Ani Bula og si Lintan og sa tanang mga pidangga nga mga listeners. Nato niya kinisingkasing para to greetings gikan sa inyong tagsuwat si Ate Jocelyn Pundok Algono. Gikan gyud. Oy, na pa ni ay lain si Dodong Joshua Bangkali. Bangkali o Bangkali? Dodong Joshua Bangkali. Lisurar ba ng Bangkali mo na rambulon? Okay, may papamina ninyo tanan. Diya kita sumpay di kita baglangan. Oy, kay murtaas-taas ito akong giyaw-yaw. Okay, anya. Atong sugdan na atong mga asoy, mga bata, mga kasama. O niya pa diay nagpag-rate sa diay nato. Nga atong mga amigo po diay. Nyara, ato na lang sunod. Ang miagi, mga bata, mga kasama, naibawaan yun nato sa mga tao nga mga taong og nikuling nga mga kawatan gyud ay ang nagpaungo-ungo niya nananggal kuno hay kidikitan manikuling ang gisulob taong nahimo costume taon og pauling kulin gikan sa kuan nagrubing sa barangay wa makatuog si Riza og si Lando kay nahadlok si Riza sa iya nakita nisulti si kuling sa ilahang nasaksihan ngadto sa magtiayon. Kung usa ka gabi ni ana nagbati si Risa mga bata mga kasama gibiyaan kini ni Lando si Risa sa bahay nga marang usa kay manghuam lagi taong sakyanan para sakyan paingon sa ospital og onya May lisod sa bahay. Diyos ko. Mutako ko sa kilid sa parador. Saan man ako nakita? Mga bangkas. Wala, patay na yan. Wala pa din si Lando. Sakit. Masakit pag kinakot iyan. Ako kituyuan nila.
Mutako lagi ko. Oh. Hala. Uy, nangukay sila sa mga butang. Hala, ang bagong TV ni Tay Kuling. Ilang tantangon sa gibutangan. Mga kawatan? Tinuod di ay. Waday ungo. Pero mutago lagi ko. Kaya pasinod sa ako nila. Kakahi. Shh! Inayat tayo, Lipaw. Usaman, ha? Wapin na ni mo matangtang ang TV niya. Wala pa. Dali, oy. Kay mabtan, tas mga tao din eh. Tabahan niya sinuot ko din, be. Sige, makagmandar niya. Wala, nagbit-bit ako sa akong gipangawa to eh. Ibutang sana, ibutang. Kayo ring nako. Oh, sige. Ay, sama. Ibutang ko na nga akong gipangbit-bit. Oops. Mga kawatan! Wala. Mga kawatan kitay! Ay, lagtos! Ay. Wala pa! Nay Kuling, boy itaon, buti boy itaon man ni. Ay boy itaon mi ayaw mig posasi taon oy. Si Lamok, manggod. Si O di sila Lamok. ka? Lamok, Ikay ikaw. akong leader oy. Ay, ikaw, Lamok man ka. Sama na. Kay leader ay. Pareha sa tanangawat, eh. Kamong duha, no? Kamong duha? Daghan na kayong napurhis yung tao ninyo. Ha? Nagtuwa mga silingan ta din eh. Nga, naagi tinuod nga ungo. Ha? Aray. Nya, manananggal pa yun. Pero kamo, ha? Kamo na gini ay kawatan na mo. Mo'y nagpakaon ingnon, ha? Agoy. Aniya pa imo ay. Aray! Sakto Sakto na yung tao, ay. Nakatilaw pa may glati ko kanina. Ganon dapog na sab. Ayaw magreklamo. Aray. Karbutal na po sa imong gihimo Nay Kuling oy. Brutal. Mao ba? Kuling. Nga may mas brutal na to, ha? Naikuling. Kamu nga nakadaot sa kanang huna-huna sa mga bata, ha? Naghatag og kadlok, nya. Ako nga nitabang mao na hinooy na. Ha? Ako ni sikom niya, ako na hinooy nag Siyempre Buta. kami, sami. Kami. Naikuling. Kami di ay. Tay. Usaw man na itong duha, tay. aw sa ba? Lando. Ihatod ta kini sa presintos kapulisan. Ha? Naikuling. Kisaron? Hala, si Risa tuod. Ang akong asawa. Lindo! Day. Lindo! Day. Nasabi mo kalimtan lang ko ninyo. Sakit kaya ko tiyan. Day. Nanay ko Day. kami agad sa kong puwerta, oh. Sorry kay day, ha. Nabisi sila si Kuan. Kami si Tatay Kuling sa kawatan. Alsahon na lang tika, day. Ayaw na lang kong asaha kay bugat na kayo ko. Napakoy kinang bag. Maghinay na lang ko sa paglakaw, bi. Ha? Uy, ayaw, dali. Paghinay lang, ha. Sige, dali. Paghinay lang, sigawas, ha. Na naman sa gawas ang sakinan. Dali, paghinay lang. Karagi sakyan sa duha kakawatan. Oh, ay na pagpili gud sa sakinan, day. Ang importante, nga doon natin kasakyan pa yung sa ospital. Tay Kuling! Tay! Oh. Iatras ng sakyanan dol diri namo, tay bi. Kay hina may mula ka si Risa tay oy. Lando. Tay. Dapat day ha. Tay sa day. Kay pamonitor ko ning bag og ako ni ikabiba. Kini usa ka bagot. Ang manananggal! Ginoo ko. Ang manananggal! Naglupad ang katunga sa lawas ug kadako sa iyang pako. Risa! Tama mo! Ang iyong asawa! Kitagit sa manananggal! Tama ang imitaw ninyo!
dili pa ko mo padayon, pahinumdum sa ta. Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Diyos ko! Tinuon ka manananggal! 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 Panginoon ng bayo! Tabang mo! Tabangin ninyo ang akong asawa! Gidagin sa manananggal! Huwag ninyo ang mga kinagisang bagakay na akong ganyan. Usa na, mituo ka na kuling. Kukto na to sila! Ayaw mo pagpatagag labay sa inyo mga bagakay nga tingalig maigo ang akong asawa! Nalipat sila. Huwag makaigyas na turo. Manya, o sa man sila itong mga pusas nga pinusasan man tang duha. Ayaw. Atong mga kamot. Ay, no na. Kailan nga. Makadagan ta, makatago ta. Dito sa bagang kakawiyan. Sige, Ato ta magkagisa pa. Kaya tikalig, magkita na sa mata. Okay lang, madakpan. amo. Daga lang yun, turo. Gamita lang imong pagkaturo. Oh, ikaw sad lamok lupad. Gamitan mo pagkalamok. Ibutang ko! Ibutang ko sa ubos! Asa ko di mo na naman na nanggala ka! Kabawa mo yan di mong angtod! Kasi ang mga mata! Ginoo ko! Ayaw itugot ka may mahitabo na mo sa kong isabak! Gawas no na tando sa pusas natong duha, turo. Salamat din tamon. Ay, tinuod gini ay. Nga, doon na gini ay manananggal. Abi na kong paghadlok na sa mga bata. Di siya kumutubag ha kay mubarog sa ko ha. Barog. Ay. Manghawi ko kay misakit ang akong hawak pag dinagan. Ha? Hawak lang ko ba? Kailan ka hawak? Ay la. Tayo sa di sa kong sulti. Ah. Up. Oy, Nye. unsay taysa? Naunsa kaniya? Nye. Unsay pangingiman kaniya? Nganong ngiman? O sa Manila mo? Tanawa. Paktay. Katunga sa lawa sa alalanggal. Ay. Ano man ka, oy? Ayaw gilakilak niya, ha? Ano man ka? Pusakal, kawatan, unya hilak, ato ning ihigot, igaid na tos kahoy ning tungas lawas. Nade kay para ikagaid ini niya. Ni kuy nailon nga gina. Ha, baga ni. Unya. Maoy mga kuan ba? Nay mga bahas niya sapa gamiton tara atong butangan. Butangan tong bahas ang iyang katungas iyang lawas. O saman, deal or no deal? Dito na pita! Dito! Gisumok na ang akong asawa! Diya sa kakahuyan! Ginoo ko itaon! Ayaw lang itugot niya may daw tawahitabo sa kong asawa anak! Kay kung maggulitan talagang naggalagap! Tabaso naging ka na ni pinuti ang akong gida! Tula! Ibalik na ako ang akong asawa manananggal! Kuturo tingin kami sa asa ka ba? Kumana nato siya. Gigaid lamok.
karon magkuha tag bas. Atong bubuan og bas ang kanang suod sa katungas lawas niya. Bubuan ato sa bas. TYP. Ha? Unsa tiway pe? Time pa. Lamok. Kalayo aw. Kalayo ah. Wagi ayo eh. Lamok. Oo. BBE man din eh. Ha, BBM. BBE. BBA. Babay. Tang layo agi Oh, apon. wapsak. Oo. Ayaw lili ang ilaw mo sa sayaloy hanggaw. Yan. Manghapak naman sa ka. Oy. Dahil mo kung usan na si mo utok. Mo sige na. Ngita ko sa alkansiya. Alkansiyas kabuang mo. Sige na, pagdali niya. Hindi na. Tabangan na itong kuhan, atong tabangan. Kita duha. Tabangan na itong butag bas. Sige. Uy, Hala, lamok. hilom. Ang babae ngayon ginagit. Hindi butang. Upo. Oh. Kanang, ano? Sige na, kita duha. Kamang paingos sa pa. Kamang. Pagkuha tag bas nito. Pagdali. Sabdang, wa pa siya makakita na to. Dali. Dali na. Kamang tapayong sobos sa sapa. Risa! Risa! Lado, hide mo sa ha? Hide. Wala na, wala mo ikita, tay. Dito pa yung manananggal ka kanina. Wala ito, mahitabo sa kong asawa kanak. Kanak ko na ba yung tao to, Risa? Nagkuha kong pulis. Oh. Ay, nakaduga ron. Masikyusan niya si Risa. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. At ang inyong magsumpay sa kong asoy kay hapit na ni matapos mga kasama ang uluhan ini ang manananggal sa atop binilang sa mga asoy ni Kuya Gulyan. Kita na dalit ka na to sa RMN Drama. Uma